Da-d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 a. Let's go, let's go, let's go. Well, let's go. So, part 18 naman eh. Amo ni David. Part 18. So, let's go! Let's go. Leche flan. Na si David, oh, naglukay. Kay ko Ginoo po na. Magaon sa ka. Sa may labot eh, wala ka pauli ko lagi ano ni. Magaon sa ka. Magagama ko leche flan lakaw pauli na dito ka sa mga padulngan. Sa pulisya nang Lakaw na dito pa, lakaw na dito, pauli na. Ano ra ko? Kod, ay samo ka kay lukaya. Lakaw na. Ano ra lagi ko? Di ba kasi namo ka? Dili ra lagi. Ah, na po na mong dili. Sa bukad ko ani mo kalak. Tuod ba? Nakoy babulgam. Sa mga puta ko. Kabalo ko magpaburot. Udayon. Naon? Wa ko lakaw ba pauli? Na, naon? Naon. Pauli. Eh, ha. Kaysa. Mo kaamaw, kanay mo kaamaw ha ana. Lakaw na dito ba? Pauli. Eh, nakoy babulgam. Ido man ako ni haring na yung ba ni mo ron. Sabo kay ka. Lakaw pauli na dito. Kaya nga sa akong babulgam. Sa pauli na ba? Ano ra ko? Saya sa Eh magasin mo ka. Dili ra lagi. Ah, dili ra lagi magaon sa balikan eh. Lantaw ra. Lantaw eh, lantaw ni mong kabuang na pagka mangilabot. Ah, na. Di na lagi lantaw ra ko. Lagi ko nang lantaw ni mo god. Lantaw niya, Ay, ay, mangilabot ka sinabi ko. ng pamagwaray. Kanang kamuti mo putol din na ron. Magaon sa tuod ka. Magagamag litsiplan. Mutabang laman ko. Ginooy, asa man ang giingon nimo mulantaw ra ka? Kabalo kay ko ani sa amo. Ah, Ginoo ka ini si di kay ay, si apil-apil. Swito kay ko ani sa amo. Ayaw na si apil-apil ba? Ako ra lagi ba? Natanawa o. Mamang salaon pa man ani mo intawon nga Para madabok na siya maayo. Si David na nag-imo og leche flan. Maura gigyapon ang kwintaha og ngano pa nang sala. Ayaw na sigsala din ha, no? Ayaw na sigsala og gidiretso magay kag buhad ka, idiretso day na. Mamang salaon pa na. Masagol na tong dagto ato gagmay. Ah, masagol ka na nimo kabuang ron, ah, pakon man kanako ron. Nga. Paghilabot din ha. Mutabang ko. Ayaw lagi si paghilabot ko, no? Mutawang ka nimo kabuang nimo kakaron. Ang kanira o. Ayaw si paghilabot. Gisayang-sayangan nimo. Dili kay para mo na siya mapatag ug mabahig. Puto si Dok, yan na si Sir Dok. Pagkaamaw gyud kay wa. Yan. Unsa man ang kalakihain tawon? Unsa man ang kalakihain tawon, ha? Gi okay ra maayo. Gisayang-sayang ka wala ako. Gisayang-sayang ka anak do. Ayaw si paghilabot din ha. Ayaw si paghilabot. Mutabang ra. Ayaw na si paghilabot. Mutabang lagi. Ayaw. Ayaw na bas. Suba. Ayaw. Hugaw ka o. Imo kalaki. Nasaan man na akong duha na ron? Tabang ra ko. Sabang ra. Hapakon makikana kong Tabang ra ta ko. Ako ra. Sala pa. No. Mamang magasala mang og buot mo tong mamang kinahanglan ko na niyo di mawala ng salaan. Adi day sa laon. Unsa man ay tayo mura matag na inidoro anak imo. Bang na unsa man intawong ka? Tabang ra unta ko. Unsa na may kalakit? Unsa na nakalaki ng imo? Ngano magyung buwisit magikikabis ka sa kay butang no? Tabang ra ko. Ah, kagag na tabang na pud mo na. Okay na mo guna o. Ka ba pwede og mapauli na lamang ka lang ito. Lakaw, mapauli na. Ano ra lagi ko? Ngayon, yun pa na ngayon. Pulang. Ikaw ba kabalo ka lang ako lang. Wa na nang ako ang sintra. Aw ka na ako ang dono na ang kalakihan na noon. Itlog. So may lalaki na ko leche plano, wa na ko harina. Okay ra mo guna. Oh. Nga na itong kamama. Ah, hay ka na kabaman nimo nang imong kabuang ron na. Pilit ka kayo. Mamang Apollo kitkiton man na nimo in tawon gid pwede man na anao do anao nimo. Ha? Ay, anaon ra day na. Anao ra di nimo kabuang. Agay. Agay. Pako na kanako nimo kalakit. Gasayang-sayang tag itlog ani kalaki atong nimo. Usa na akong kalaki oh. Usa na mabuhat ako anak. Ana ra di ay. Kabalo na day ko ako tay dun si mama. Imo kang utok mo ingnan nimo aron ka makabalaw og unsay damak. Wa na gyud ko kabalo ani. Ikaw ba? Hinggara na kapag maayo. Daghan man ni kay tubig ning kalakihag usa may magama na ko aning kalak. Giluwag. Giluwag. Dapat na. Tabang kog ukay. Ay, ulo ko. Pero magdamak ayo na gyutik kayo ni David. Tabang ra ta. Og hapakon ka na ko ani ron. Damak ini kalaki. Ako ra bi. Grabe. Kana bang imuhang kalaki? Kulang ra. Buwang. Kadamak gyud kay. Usik na. Kulang ra gyud. Murag na po. Ihurot na laman tanan og gusto ka. Gikulangan pa ka, gitabangan pa ka, ang diabetikon ta. Tamis na lagi. Tamis na. Tamis na kay gutang man anak dagan kay asukal kay gikulangan man ka. Ikaw Ay. pod kay. Ah, may kaputol na imong tiil ang diabetic puno na imong kalaki. Unsa na ako kalaki in taon? Hugaw. Pan lagi ni. Kay panroy na. Nabaday pan sa gulag litsiplan. Kisa may magaingon kag magalit sa plan ko. Ikaw, yun ka nga maglitsiplan ka. Magaluto kog tek ang ay mo ang kabuang. Aw, cake di ay. Ay, Cake. Unsa o man eh? Sabot ana no kay ako. Ibis ako anang ikuan imo. Tuslo. Nalao, idoom na laman na tanan. Yati puno na. Wa. Lami. Kaya Grabe. Yati puno na. Oy, wa na ko. Pauli. Pauli. Di ka kabalo kog ka. Di ka mo pauli. Pauli dito pa, pauli dito. Ginawa pa dun. Buang ka rin lupit eh. Ay, ayos ang inacting no, normal ba? Tinuuray yan, tinuuray. Mga rito guys.